Charge ari nga kinagupahan mo ni si Geret mo nang kadung dong ko aning cosmetics mo kabuangan kay kinasiksihan ka adyo oh. Naliman ba di ka nang kasiksi og injo na ko na panlaban sa Miss Universe man na si Za. Wa pa na COVID nga. Pang Miss Universe man jud nunta na si Geret. O giganahan si Zaga, babay-babay. Hi guys, it's me Gids Kiayon ug maayong buntag natong tanan. Adlaw karon nga Lunes, pizza Agosto 31, 2099. Ano sana? 2020. 2020. O karon guys, naade ko sa hingabot na ko sa trabahoan sa Luiton sa dugay pa man ang oras, alas 10 pa man kumuin unsa mga quarter pa man. Bisod ko sa ila sa headquarters sa mga SGS. Kaya tanawon uga unsa sila ani, unsa nakita na sila ga nang laban, nagunsa-unsa ni sila ani. Mo ni si Ate Midelen, Ate Midi man tawag ani ug si Ate Mili. Kaya sa Ate Mili sa Melissa di nga na pero ang tawag Ate Mili. Daka ni si Madeleine, pero Ate Midi hongkod para social pud ang ilang mangan para matanon. Mga buutan man ni sila kaadyo. Mo nang ganahan kay nagtawag ng mga pamapan tong groceryhan, umap dayon alerto kayo mo na yung mga SGS mo bitong dali na sila nang regular kay mga buutan. Ug karon ay gatago-tago aring kaban unsa ba ning kaon na si Fortune katong sa miaging vlog nako nga katong aircon maintenance. Mao ni si Jack ato bang ingon ko nga mo patbasin og watay mahimo kung apatyo na sa taga aircon maintenance kaning aircon hangin. Di ari hintago sa kaban kay mag-vlog lagi ko nagkaon unta ni si Jack og quick bana guso. Unsa pag ingon nga mag-vlog ko gadali og tago aring kaban unsa man ning kabanan ni. Mo ni si Jack si Kuya Fortune. Basta na mga guba sa mong chiller, mga aircon, siya mo ayuan na, siya po mo in charge ana ma'am. Nakaroon sige sila pangatawa kay nganon sige na sila pangatawa. O dara o. Usahay po mo sa mong vlog ba? Taga Tenorio ko ni siya. Taga Tenorio sila daw kung magpa naamoy mga daot-daot sa iyong mata, ari ra mo sa Tenorio. Nani sa Luiton. Luiton ni siya nga building unsa nindot kadto kay ang mama gumangho dito man pud naga pasukod pud nila. Dada si JP hingli-li kaya big nagkunsa na may nang budiga. Nag-vlog rami ko eh. Udah karabuntag mo nilang trabaho. Pero hindi kasapaan. Wow, oy, nag-vlog ra ko ani. May oras. Ang tarungan ni Juma. Magdajong kudu sila kana, bira. Oh. Asa pa mo ngitag SGS nga nga. Pugihan ka adyo. Ikaw kunoy gasapaw og yelo. Naliman ka sapaw og yelo. Ayaw, Unsa guys, musod na ko sa trabahoan kay hapit na last days. Ug unya na pod. Bye-bye. Bye-bye sa mo. Bye-bye. Salamat. A few moments later. Unsa guys, kailan mo di portion katong nakaon sa bodega ma diri padadot kaon diri sa ilawom iniduro. Unsa man ang kaon na makasadlok iniduro. Na sila la nangihi. Kuy mao dali tagwanan mo ano mo. Kuan. Sumusod ako. Hello guys. Ay, sumusod ako kay oras na.
Sinabre o si Melissa. Sud na ko sa trabahoan kay oras na. Ug hi sa akong vlog si Pequeño. Hi. Mo na mong guard ari nga kina gwapuhan. Bitaw. Kuharan mo. Ug si Barba, Kinagapuhan. gwapo pod, pud ka ba? Joke. Nakabuntis na laban na. Nakaroon guys, musod ako sa pagnguna ni nako taon-taon kay kuana nanay mga customer ron. So, si Carlo, nanapod si Carlo. Wala si Hello, Carlo. good morning. Nalipay ba yan si Kuan ganiha? Si Lalay. Kay gibastid ka. Huwag na si Randy. Na si Sinabre mo na si Sinabre. Sana po si Manang, Russell. Huwag si Ate Akil. Ano yung kinagapahan sa wholesale si Ate Akil? O, dyan ka ng paggunan ako guys, kay ka ng mujuti na, may bawal na. O, salamat. Bye-bye. GP Mida. Bye-bye. 2 hours later. Hi guys, break man ako karon. So hinan na ako diri sa cosmetics area kay namili ko og para gel para sa akong buhok ug sa ako ang sabon. Unsa ang akong gamit sa akong buhok is gel ra jud in town nga mga sachet kay sa akong pobre man lagi ta karon. So magdaginot ta kay adto man ingani kay maka daginot man kag ingani og sachet ra ka kay og katong batol nga dagko nga mga ingana mapataka ra man kag huho. Unsa ang sabon in town nga safeguard ra jud in town kay gawa sa kills germ 99.9% ang mawa ang germs aning hatong lawas. Safeguard jud gamiton kay kanila lagi pumao bratuhon ra pod unsa gawa sa bratuhon sulit man pud ni kay wari ta sa mga mahalon di ko ka afford gijamu-jamoy kwarta mo ni tinuod unsa na in charge ari nga kinagupahan mo ni si Geret mo nung kadung ko aning cosmetics mo nung kabuangan kay kinasiksihan ka adyo oh. Naliman ba di ka na yung kasiksi o injo na ikaw na panlaban sa Miss Universe man na siya. Uwa pa na COVID nga. Pang Miss Universe man dyan na si Girit. O giganahan si Zaga, babay-babay. Nung sa karon guys, kanang mugawas na ko kay. Musud ako duty. Unsa na pod. Sige ba boss, mo time in ako. 2 hours later. Guys, so karon mangulit na sa ang tagsa-tagsa nga boarding house. Nagabian jud mi karon instead of alas 5 mi mo uli na alas 6 ming duha ni Maria kay saon man na nang hinlo mamigtaman-taman sa area unja nangusog pud mi murag wa tuyo pa pagka kuana. Sana wa tuyo pagka overtime ma. Puyat na puyat. Munang napusbugos mo sa hapon na, hapon gabi na jud. Namo nagabaktas na may Maria kay wa jud in town mi kuan ikaplite. Pinaluyan in town mi duha, wa pa may mga kaon. Munang gabi na kayo, gabi alas 6 pa pod. Pero di ko mabalaka kay na adto magwatay gisaligan kamutik yo pan, di ba Maria? Oh, jud na jud. Da adto magwatay si Maria adto mabuhay gisaligan nga credit card nga naaman. Karon so nugbuki ng tanan mga on may natuslog buwa kaya arong magbuwa-buwa bitaw luyan yung magbaktas rata oy wa man tay wheels mo niya mo kahimtang dool na mo boarding house aringki kuan iza naming Maria og agianan nananaw. Oy landag na kay na may suga. So karon guys, magbuwag naming Maria kagayanan. Bye-bye. A few moments later. Hi guys, then ako muuli na mi karon sa Katigbian, kauban sa Umanghod ug Igagaw. Nga si Brian Podpod. Hi Podpod. Si Brian gikuha ko nila sa tricycle kay daghan kog dadunon, daghan kog kinumpra para sa birthday sa akong papa. Daw manghod nga nagyabot ni yung stoplight. Kami dapit sa 360 nga stoplight. Muda mo na nga mo adto nami.
Gayam. One. Karon ni andar na. Hapon na, lapit na alas 6. Huwag di sa mua, alas 7 sa katipian. Ano mo, yan ako ni mo, family use. Sige, ano ito ka? Wow! Ang mag-barbecue. Wala kay duty ron. Ikaw, mag-duty ka. Nanami sa Dampas. Dampas, Tagbilaran. Pare may agi kay way traffic. Magunsaon ini pagbuan mo para mo front ay mo back. Kung iwag i-click din niya kay mo maundang na noon. Ang murag mo picture. Kami na ba nga na ba?